Daghang salamat Pastor Edgar sa imong paghatag og panahon, pagpaambit pinagi sa mga pulong sa bugtong ugoy nga Dios aron makahatag og padasig sa matag usa. Especially igsoon nga nining adlaw ning sa kabutagon do nagyoy niduol o nibalik sa bakan sa bugtong ugoy nga Dios nga mao sige sa palakpakan nato. Manay gingon dia igsoon kung usa lang hamiling kalag nga maginulsol nga mobalik sa bakan sa bugtong ugoy nga Dios. Libo-libo ka mga anghel dito sa gingarian sa langit kauban ang bugtong ugoy nga Dios igsoon managpiesta sila sa kalipay sa usa lamang hamiling kalag nga nibalik sa sabakan sa bugtong ugoy Dios. Palakpakan nato. Ang kaluwasan igsoon dili ni paraganay. Kung sa lang tumulahutay. Wa guys gutyag daghan igsoon. Ni duha tulo o magakatigom sa ngalan ang Dios anaa sa atong taliwala. Amen. Palakpakan nato. So karon ito isaysay ang may tungod sa mensahe sa gingarian sa bugtong ugoy nga Dios kay wala tay laing gidalang mensahe igsoon pinakasentro nga mensahe nga atong gidala sumala sa Mateo 24:14 ug iwali ang maayong balita may tungod sa gingarian sa Dios ug aron mapamatud-an sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Igsoon usa kini siya ka propesiya nga gipaabot sa bugtong ugoy nga Dios nga kung malukop na sa tibuok kalibutan nga ang mensahe may tungod sa gingarian sa Dios moabot na ug moabot na gid ang katapusan. Mobalik na ang bugtong ugoy nga Dios igsoon. So nganong usa na lang ka propesiya ang gipaabot sa Dios tungod kay mao na lang niya ang propesiya nga wala pa natuman. Wa pa igsoon ngano man daghan itungha mga reliyon, daghang tungha mga magwawali igsoon ni kuyanap sa tibuok kalibutan ang pangutana. Nibalik na ba ang Dios? Niabot na ba ang katapusan? Wala pa. Naa pa lang ta sa naghinapos igsoon. Kinatumyan sa kapanahunan. Mo na aron matuman ang balaang kasulatan may tungod sa maayong balita nga maiwali sa tibuok kalibutan igsoon tabangan nato og mensahe. Walang daghan karon mga katawhan nga ginahinay nagduol sa bakan sa bugtong ugoy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Tungod kay ang kabubuton sa Dios igsoon kadaghanan karon ang tawo nangandoy man jud kaluwasan tinuod dili. Kinsa man gyud tawo di mangandoy ron og langit. Pero ang pangutana igsoon daghan nangandoy og kaluwasan pero ang ilang binuhatan igsoon liko man niliko. Di man paingon sa gingarian. Paingon man dito sa duha biya ka klaseng gingarian igsoon na una-una to. Dunay gingarian sa bugtong ugoy nga Dios. Ug di sa kalibutan igsoon do na poy gingarian ni Satanas mo ni giharian ni Satanas igsoon. Manang di ta makabantay sa mga lingla, mga buhat nga dili iya sa Dios, dili kabubutong sa Dios. Kandidato gyud ta sa gingarian ni Satanas. Kay duha ra ka klase ang kapaignan sa tawo motuomog sa dili igsoon. Either moadto sa langit o sa impierno. Ang tao igsoon duha ra pilion, nara sa imuha. Pilion ba nimo ang Ginoo? Pilion ba nimo sa Satanas? Pilion ba nimo ang maayo o pilion nimo ang mga buhat sa dautan? Pero kabalo na ta igsoon kay gitagaan man tag katinawan sa tunguna-una nga mo pili ta og maayo sa maayo ug sa dautan. Nara na sa to igsoon kay ang Dios dili man siya kuan. Dili siya pinugsanay. Gitagaan ta og ganing freedom nga mo pili sa maayo ug sa dautan. Nara na sa to igsoon kay ang kaluwasan nakasalalay ra pud sa atong kaugalingon. Ako bilang mga magtutudlo dili mi kaluwas ninyo. Ikaw di pud ka kaluwas nako. Sa unsa pa maagi ta maluwas igsoon? Pinaagi ra sa atong pagbuhat. Sa 100% igsoon sa magwawali nga imong madunggan madawatan nimo 5% ra imong makuha. Ginoon? Lah gamaya kayo 5% raman asa man day ang kuan. Sa 100% igsoon 5% ra imong makuha sa kuan magwawali. Ngano man? Asa man day ang 95%? Amo day nakuhaon ang pangutana. Sa imong kaugalingon. Amen. Palakpakan na to Elder Gary. Ikaw na mismo mubuhat anang kuan igsoon aron makuha nimo ng 95% o makumpleto ang 100%. Wala na rason igsoon nga di ta makasulod sa gingarian sa bugtong ugoy nga Dios nga mao sa Ginoo. Busa maningkamot ta. Mo na nga sa atong pagpangalagad sentro ta tutok ka sa bugtong Dios di ta mo tan-aw sa mga daplin-daplin di ta maglingi-lingi igsoon. Kaya ang magdaro kuno igsoon sige lingi-lingi o sa resulta sa kuan. Agi. Hiwi igsoon. Dunay posibilidad nga malaglag ngadto sa kalaglagan. Mo na nga atong pagpaningkamot uban sa pagpamuhat igsoon sa atong pagtuo pagsalig sa bugtong ugoy nga Dios nga mao si Ginoo Kristo. Ubanan gid nato sa buhat. Always remember mga kaigsunan Santiago. Giingon ni Apostol Santiago ang pagtuo walay buhat patay. Kung nagtuo ta Ginoo, nangandoy ta og kaluwasan, ubanan na nato sa buhat. Resultian ta mo igsoon kanang doktrina nga salvation is free. Wala gid na. Wa gyud libre karon igsoon kun dili mo paningkamutan. Adto kag merkado igsoon palit kag bisag unsa to asing ginamos mga unsa diha. Nambay libre? Magbayad jud ka igsoon. Mo na nga ang kaluwasan igsoon dili ni siya gipasayon. Kun dili ang kaluwasan matud pa sa balaang sulatan Mateo 7:13-14 nga paningkamote sumulod kamo sa masigpit nga dalan kada galing sigpit lisod gyud na
Kina ako ni luwag gadalan igsoon. Sayon. Pero ang tumoy day kalaglagan ug mao ni ang ginasubay sa kadaghanan. Kabantay mo na? Kabantay mo igsoon? Purtin daghana karon igsoon natuman ang balang sulatan. Daghang isunod. Daghang isulod sa luwag. Lapad nga dalan. Sayon. Nganong lapad sayon man igsoon kay walay bawal. Ha? Dito ka igsoon sulod ka dito. Okay ra na. Doon na bitaw to isa ka kuan nang utana igsoon sa pare. Pader. Unsa may kasulti ni walang okay ra ba na magsugal? Unsa tuwag sa pare igsoon? Okay ra man na dong basta di lang palabian, hastilan. Palpak kayo igsoon. Gitudluan no ng tao pag himo og dautan. Sugal, okay ra daw basta di lang ginagmay lang. Ang ginagmay igsoon kay diya man gyud magsugod hantod magkadako. Ha? Siya may unang magtagay. Imbas. Ha? Mana nga ang mga buhat sa kalibutan igsoon, di pa uyunan sa katawan, biruan na ba niya kaaway ang kalibutan? Kung makipaghigala ta, makipag-abin ta sa mga buhat sa kalibutan, makipag-uyon ta igsoon, gihimo na nato itong kaugalingon nga mahimo tang kaaway sa Dios. Bantayan nato na igsoon. Ano bitaw mga sugal, inom, bisyo, unsa pa nakahilayan sa kalibutan? Iyan na ni Satanas. Kung naapa na nato igsoon yan, nangandoy tang kaluwasan, malabo pa sa sabaw ng pusit, dapat igsoon tangtangon nato na. Kaya kung bagong espiritu gusto na itong madawatan igsoon, bagong na po na itong binuhatan. Ha? Makita ni mo sa usa ka tawo igsoon na nagbago, pinagis niyang buhat. Yung dia igsoon, kung dautan kag espiritu, dautan kag binuhatan. Di ba? Kung maayo kag espiritu, maayo kag binuhatan. Amen? So ana ra siya igsoon. Ing ana ra gyud makita nato ang kabaguhan sa usa ka tawo.